Padayon nga manuktok ang DXDD Operasyon Tabang sa mga may malumong kasing-kasing nga dunay sarang ikatunol nga donasyon. Bisan sa ginagmay lamang nga donasyon, ug dako na kaayo kini og matampo sa mga kabus nga modangop sa DXDD ug mangayog hinabang tungod sa hilabihan nilang kalisod. Samtang sa sumada total sa kinatibuk-an ang nadawat nga donasyon sa DXDD alang sa mga kabus nga modangop sa buhatan o na cash in 659,082 pesos and 75 centavos ug ang napahat usab o natabang nga kantidad o na cash out mikabat usab og 642,244 pesos and 75 centavos. Ug ang total cash on hand as of September 28, 2024 aduna na lamang kini 16,838 pesos. Samtang ang mga natabangan usab sa DXDD Operasyon Tabang mikabat sila og 387 ang tanan. Ang inyong makita sa video nga midangop sa DXDD ug mangayog bisang jutayng hinabang aron ilang mapalit ang tambal nga gikinahanglan ug ubang mga kalisod nga midangop sa DXDD Operation Tabang. Salamat kaayo sa mga nagtunol og donasyon, isip tubag sa mga kabus nga modangop sa DXDD ug nangayog hinabang. Sa mga tanang nagsuporta sa buhat sa kaluoy, mipaila ug wala nagpaila. Daghan kaayong salamat kaninyong tanan. Ug atong iampo ang kaluwasan sa mga kabus nga nagantos sa mapait nilang mga kahimtang, ilabi na ang naa sa mga tambalanan ug mga masakiton. Ug sa buot usab motunol og hinabang isip suporta sa buhat sa kaluoy sa DXDD, ipadala lang ang inyong hinabang. Bukas ang among buhatan ug anda mo pasayon pagtunol sa mga kabus nga modangop sa DXDD. Sa mga anaa sa layong dapit, nga buot usab mo paambit sa inyong mga grasya ug panalangin alang sa mga nag-antos sa hilabihang kalisod, ipadala lang ang inyong tabang pinansyal o in-kind. Ang atong address, Operasyon Tabang, care of DXDD, Radio Television Don Rizano Street, Metropolitan Immaculate Conception, Cathedral Drive, Ozami City. GCash number 0907-443-7234. Sa ngalan sa tanang naghago o nagpakabana alang sa DXDD Operasyon Tabang, kini si Ivic Palaw Hisulga.